Ang depresyon dili lang kay kasubo nga dali ra mawala. Mas lalom ni dugay ug usahay walay klarong rason. Mga common nga sintomas, sige kag kaguol o kasubo. Walay gana sa mga butang nga ganahan nimo sa una. Kapoy pirmi bisan wala kay gibuhat. Problema sa tulog, walay gana mo kaon, lisod mag-focus o maghuna-huna. Usahay makanahuna o pasakit sa kagalingon. Ngano nahitabo ang depresyon? Daghang posibleng rason. Una, stress, eskwela, trabaho, pamilya. Kaduha, problema sa relasyon. Katulo, hormones o chemical imbalance sa utok. Kaupat, trauma o lisod nga experience sa kinabuhi. Importante nga imong masabtan kung unsa gid ang depresyon. Tinuod ni nga sakit, dili ini ingon nga arte o drama lamang sa isa ka tawo. Matambalan kani pinaagi sa tabang ug suporta sa imong pamilya o sa imong mga higala o suod nga mga amigo. Hinumdumi nga kung nagabati kag depression karon, wala ka nag-inusara. Amping kanunay. Le.